and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Mura na itag manahigumayan eh. Kinsa kay bayot na ito, no? Yabag. Uy. Saan ito murag bisiyok? Murag may signal interference, bro. Murag may nag-monitor na to. Unsa? R2, Alpha 1, come in. This is R1. Alpha 1, please come in. Okay, nakamonitor mo sa conversation ni John Ugmat. Ma-radio interference kung namonitor dire. Or unknown signal. Is it possible na may laing na monitor nila? How was it, R2, Alpha 1? Makalagot. Nahasol hinuon ko tungod ining mat. Nga murag way klaro. Shit! Hang ako cellphone. Si Jared kining may balik og tawag. Yes, Jared. Unsay balita? Unsa? Unsay gidisconnect ninyo ang inyong pag-tap sa cellphone ni Matt? Ngano? Bullshit! Unsa mang hitabuang nga nakahimo man mong interference? Nagdanghag mo o mga bugo lang yun mo? Makalagot! Kuna, na-track ba ninyo ang location ni Adtong John Carlson? What? Mga buwisit! Wa mo'y klaro! Wa mo magamit sa inyong mga utak! Bullshit! Mayo kigiputol din ninyo ni matay yung conversation. Kay mo'y naditik sa tumang personal sa kausa sa tumang IT. Kamay laing nag-monitor sa inyong pagsulti tungkol sa cellphone mismo ni Matt. Mau ba, bro? Yes, bro. And that, this confirms na Matt is one of them. Bro, Chuck. Kung ba pamadong kayo ipagsulti, bro? I think, kay may tracket sila. Malukit nila kurain mo may butang ni Kislen. God. But anyway, sa gawa sa times yung pagsulti, wa po matragat to. Thanks, bro. So, there's a big possibility nga ang Lighters of the World ang nagmonitor na mo. Ug nasayod sa mat niya to. For the benefit of the doubt, uso matang sa siguro. Dako kinong posibilidad mo. Nga may kasayuran si Mata to. And maybe, kung doon naging sinutang indisyon mo, yung nagituyo, aron malukit kang daan o matutulan na nila kung hain kang karon. Kamu ni Kislen. I-advance na ito ang atong pagagpas mo. May masayop na. Away kasi oras yung bata to. Kana, kung kitahod pagyapon niya, ang kasagrado sa inyong kasuot upang kikilay. So, di na ko magkontak pa niya. Gamit ang same number nga iyang gitawagan. You're right, bro. Ayaw lang sa ito gamitin, bro. Pwede ka mo gamit ang line number. But kung makontak ka niya, kana masiguro ni mo na nakasaruwas ka namin. Okay, bro. Thanks. By the way, bro, may good news ko rin, bro. What is it, bro? Nakadaghan o mas nakadaghan na karon ang naisakop sa itong kausa. Particularly sa mga junior officers sa military. Even ang mga fresh graduates sa academy. Nagpalayo na nato. Anytime, kung nato silang kinaglanon. They're just a phone call away. Praise God. Payo kay nagkasabot na sila sa dagan karon sa panahon. Sa atong kagamahanan karon nga kontrolado sa mga elite ug liberals. Ug dahigmata na sila. Ug mas masamot pa kita kalingon, bro.
kumpirmar ko niya na ito, bro. May mo lang idayon na ito ang sabutan ng plano sa magdagkuan si Kausa na military takeover o kudita. Bro. Pero bro, wa ka bang makabantay nga diha sa mainstream media, particularly diha sa internet, sa mga sites nga ila, censored ang tanan. Kung iya sa pangagamhanan ang news item, labi nagdagdaot sa Kausa, open. Pero kung any remarks against nila, sa kasamtangang pangagamhanan, dili ka ni ma-upload. I-block nila. Yes. Pero na, bro. Pero may kinutuban ang tanan ka mabinuang. Doon na kinutuban. O kini ako na palang tawan na nagkadugol na. O kapit na may tabo. Mosa na ako na panglantawan, bro. Kaya nasayod ta. Nga dili gyud magkatugot ang Ginoo nga mag-antos ang iyang katawan. Nga magpadayon ang pagpanamastamas na ng mga tawhana sa kinabuhi nga gipahuwamas Ginoo nato. Muna kong giingon ni mo dyan. Muna kong gikatlokan. Ug tungod ini mo hangyo ko nimo nga di nimo ipadayon ang pagpakikita ni Matt. Jeez. Please, John. Please. Gislin. Damn it! Di na makontak ang number ni John. So, nagpasabot. Nuwa na niya kinikamita. Way laing inungdan ini. Kadtong interference sa among panagsulti nga sa iyang pagsabot. May nagmonitor na mo. Way laing naghimo ni ini ug makahimo ini ang organisasyon lang. Ug nagtuo kung may kalabutan si Madam Regina ni ini. May narawag. Oh, siya kini mitawag. Wa magpalibak. Hello, Madam Regina? Kumusta, Matt? Unsay latest sa umaabot ninyong panagkita ni Antong John Carlson? Dili ba gi-monitor mi ninyo, Madam? Wa ba mo mahibaw? Animal. Unsa ko na ito gipanulti? Nganong limdan pa man kunimo, Madam? Kay kinsa pa madailain nga may kapasidad sa pagtap sa akong cellphone. Dili ba kita nga naa sa organisasyon? Kontrolado sa organisasyon ang tanan. Wa ko'y nakita nga may laing tao nga mumonitor na ako. Ang organisasyon ra. Ug tungod niya to hitabua nga namatikda ni John nga may nagmonitor sa among panagsulti. May mong hisabtan na niya unsa ang akong tuyo o tumong sa among panagkita. Imong pasulon ka ng Matt sa kadangag sa imong mga tao, Regina. Unsang klasiha sa utok ang naa sa imong o. Chief Devon. Sa kadangag sa imong mga tao, sa imong pagka-irresponsable, samara nga ikaw may nangitag paagi nga dili mo lang pusimat sa pagpatay yan ang John Gregory Carlson. Chief Devon. Aron nga ikaw na ang akong itugyan sa tanan din sa nasod, Regina. Karon na nagkabusit-busit ang atong mga kalihukan o kimbuhatan. Wa kini may tabukan ni adto nga si Joe Kamalapa ang akong kitugyanan ni tanan. Nganong karon nga ikaw na daghan naman kayong parilyaso. Unsay hinungdan ini? Chief Devon. Itugot nga pasabton ko ikaw ni Wala ining... akong magtinanglan sa mga bullshit o lain pa mga bullshit mong pagpasabot, Regina. Chief Devon, Wa please. ako mauman. Tawati. Akong nasabot. Nadili ka gud angayan sa posisyon isip presidente sa nasod sa sulod tuig nga eleksyon. Kay bullshit ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!